The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matthew 6:33, but seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all of these things shall be added unto you. Psalm 37:4, delight thyself in the Lord, and he shall give thee the desires of thine heart. Psalm chapter 40, verse 8, I delight to do thy will, O my God. Yea, thy law is within my heart. Matthew 11:28-30, come to me, all you who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy and my burden is light. Matthew 7:17-20, even so every good tree bringeth forth good fruit, but a corrupt tree bringeth forth evil fruit. A good tree cannot bring forth evil fruit, neither can a corrupt tree bring forth good fruit. Every tree that bringeth not forth good fruit is hewn down and cast into the fire. Wherefore by their fruits ye shall know them. Matthew 6:19-21, do not store up for yourselves treasures on earth, where moth and rust destroy, and where thieves break in and steal. But store up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust destroys, and where thieves do not break in or steal. For where your treasure is, there your heart will be also. 1 Corinthians 1:18, for the work of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. 1 Corinthians 15:58, therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your toil is not in vain in the Lord. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusi. Mao man kini atong landan nga buluhaton, kay kung dili nato isugid kining maong mga salang nabuhat ning adlaw, then kini mahimo lamang babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios busa. Moadtog dayon kita sa paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humani mo buhata ka na, ikaw andam na usab. So, mahibalik ikaw sa imong pagkikambitay sa Dios, your fellowship with God, o makibalik ikaw sa pagdumala sa Espiritu Santo sa imong kalag. God, the Holy Spirit now controls your mind, busa. Andamay mo kaugalingon sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Apanalang ka na imo higala nga wala pa'y kaluwasan, gamita ka ng imong free will. God gave you that free will for you to use. Aron ikaw makahimo sa desisyon,
the most important decision that you can make in your entire life is to believe on the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Dias mga buhat, 16:31, nagaingon kini sa in English, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. There is only one mediator, only one that reconciles man to God. Only the Lord Jesus Christ. He is the only Savior and no one else. Acts 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Therefore, sa wailangan, madto kita sa hilo mga pagampo, agi og pangandam sa tong kaugalingon. Let us pray. Amahan namo nga langit no, nagamasalamat kami kanimo nining lain usab nga higayon nga imong gipadangat kanamo aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat ni ining higayuna, grasya kini, bisan pagani ang among kinabuhi, nga among panggilugwayan, we are still alive because of your love, of your grace. Dili kami takos gani mabuhi. Apan imo pa kami gipabuhi, askel pa among panglawas, ug doon na pa kami kalantip sa among pangunahuna aron kami makatuon pa sa imong pulong. O bani kami pinagis pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo niining mga higayon nga makiambitay kami kanimo sa imong mga pulong. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa atong mga subscribers, atong mga higala, kaninyong bago pa, welcome. Usab kaninyong mga igsuon ta diha ni Kristo, our fellow believers, welcome everybody. Yan sab kita. So, niya pa kita magadupot sa atong tun-anan, atong gisugdan, di palang dugay, atong giuluhan kini og pursuing the divine viewpoint of life. Okay. Una sa tanan, kita mga magtotoo ang nasud na sa plano sa Dios. Sa diha nga atong gituuhan si Ginoong Kristo nga atong manluluwas, nasud kita sa plano sa Dios. Ug ang plano sa Dios na bahin mas tulo: salvation, believer in time, and believer in eternity. So ang naguna, ang unang bahin, phase 1, ang kaluwasan. So atong gituuhan sa Ginoong Kristo, atong gidawat siya nga atong manluluwas, o kita naluwas, nahimutang mga anak sa Dios, kita gisuluban na sa pagkamatarong sa Dios, kita nahimo ng bag-ong binuhat, nahimo na kitang anak o sakop sa harian ng panimalay sa Dios. Gimatarong na kita, dili na kita mga hinukman. Ang atungan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Eternal Life, dili na mapahangtod, o kita gibautismuhan na sa balaang Espiritu Santo nga mao kana ang nagapahiusa kanato ngadto kang Ginoong Hesukristo. We have been united with our Lord Jesus Christ forever. O mao kana ang pipila ka mga butang nga nagpanghitabo kanato niadtong higayon nga mituo kita kang Ginoong Hesukristo atong manluluwas. Now, karon kay mga magtutuo naman kita, niya na kita sa ikaduhang bahin o phase 2 sa plano sa Diyos, which is we are believers in time. Mga magtutuo kita din ining panahon. O ining panahon, nasud kita sa
katuigan sa simbahan, the church age. Ang tanang mga magtutuo ni Ginoong Hesukristo niining panahon na hasod, nasakop na sa kanang mystical body of Christ. Ang lawas ni Ginoong Hesukristo nga giporma karon dinhi nining kalibutan na. O kung ikaw maupay pagdawat nimo pagtuo kang Ginoong Hesukristo niini gayuna, ikaw nasod niining lawas ni Ginoong Hesukristo. Kini kahuman nining lawasa, then sakgaw na kini. This is going to be raptured, o it will occur in a twinkling of an eye. Just imagine. O ang rapture, kining pagsakgaw, or ang laingan nini, pagkabanhaw sa simbahan, the church, resurrection of the church, the rapture, mahitabo kini in a precise time nga nasud kini sa timetable, kaning timetable sa Dios. Iyan na ning gipahiluna. Apan wa kini pitsa, wa gyoy kanang tumbok nga pitsa o panahon. This is undated sa in English pa. Kining maong rapture o may tabol mo nang gipandam ang mga katawan. Kung dili pa ka luwas, if you are an unsaved person, if you are an unbeliever, then dili ka maka-appeal ni ining maong pagsakgaw o resurrection of the church. Kaya kadto man lamang mga magtutuo. Okay, niya kita karon sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Phase 2 of God's plan, believer in time. O kita patunon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Now, samtang niya kita nining ikaduhang bahin sa plano sa Dios, manduan kita, of course, as we grow up spiritually sa atong pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Eventually ang atong kalag magatubo gikas pagkabata ngadto sa pagkahingkod hangtod sa pagkahamtong spiritual maturity. Okay? So niya ni gayuna mao na dapit nga ginganlan og capacity stage. Doon na nagkakatako sa pagkinabuhi, pagdawat sa mga panalangin sa Dios, sa paghigugma, bisan gani ang pagantos. You have the capacity to handle things in life. Mao kana ang kinabuhi sa usa ka mananaog nga magtotoo. Winner, believer. So mo ni, kini atong gitunan karon, nagadupot kita niining topic nga pursuing the divine viewpoint of life. Kini atong isugutan, mao ni ang divine viewpoint. Mga una sa Dios. In fact, this is the thinking of Christ, the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. So karon kay mga magtutuo man kita niining ikaduhang bahin sa plano sa Dios, no? Ato lang ilukso. Ang ikatulo nga bahin sa plano sa Dios mao na nga ug mahuman na ni atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, when our life is over, then it's either kuhaon kita, mamatay kita sa lawas, or the rapture. Whichever comes first. Ang Diyos ramay nasayod. Dili kita katagna unsa atong katapusan o mahuman ni atong kinabuhi. Mamatay ba ta ni atong lawas, or maapil kita sa sakgaw, the rapture. Okay. Now, kita, nga niya kita sa kaduhang bahin sa plano sa Diyos, gimanduan kita as we continue growing in grace and knowledge of our Lord Jesus Christ. Gikinahanglan kita musugod na sa pagsangyaw to witness, kay we owe the unbelievers the gospel. Utangan kita sa
mayong balita sa kaluwasan. We have to share to the unbelievers. Niining kalibutan nga, majority ng kalibutan na, ang mga inhabitants, mga mulupyo, are lost. Okay? This is a confused world with lost souls. Mauna nga, atong katungdanan, ingon nga mga anak sa Dios. Now, so we have to witness. Kinsa may unahon nimo pag-witness, ang imong mga hinigugma, imong bana, o imong asawa, o imong mga anak, imong mga igsuon, nunya, at sa imong mga silingan, imong mga higala, you see, we have to witness for Christ. If we want to really share the gospel. Okay? Kaya gikinahanglan magkita nga mo tuman ni ining atong katungdanan. This is our responsibility to share the gospel. Now, actually, there are two ways to witness for Christ. Una niini, pinagi sa imong baba. Okay? Through a believer's lips. Sa imong pagbungat sa maayong balita sa kaluwasan. Pagsaysay nga to kanila. Pagpatinaw nga to kanila. Through a believer's lips. Ang ikaduha, through a believer's life. Ang kinabuhi niya, ingon nga magtotoo. You see? So, mao ka na ang duha ka paagi sa pagsaksi alang kang Ginoong Jesucristo. Pinagi sa iyang baba o pinagi sa iyang kinabuhi. Now, nahibaw naman tang kining atong basihan ning tanan, mao man ang Biblia. Kay mao man kini ang basahon nga nagasaysay niining tanan. Nagapadayag sa kabubuton sa Dios. Kabubuton, iyang pahimangno, iyang pasidaan, iyang protokol, iyang pamaagi, iyang kabubuton, iyang tuyo, iyang plano. All of this nasod diya sa Biblia. Now, nasayo naman nga ang tanang mga libro naghahatag og kasayuran. They do inform, right? But usarag yun kabasahon ang maka-reform. You see? Makausab sa kinabuhi sa usa ka tawo. Kung balikon, all books do inform, but only one book does reform a person's life. And that is the Bible. We call it the Word of God. Mao na nga, kini nga itong ipangtunan na diha gikan sa pulong sa Dios. First of all, kung bahin na ining mga butanga, ang Dios nga mauman ang tagihan ning tanan sa atong kinabuhi, sa kining universo, tanan. He is the omnipotent God. Of course, God had existed eternally. Meaning, dili siya limitado sa panahon. He is not limited to time. God invented time. Siya ba'y nag-imbento sa panahon alang kanato nga iyang mga binuhat nga itong magamit. You see? God invented time for us, His creatures to use. O kitang mga sakop sa kaliwatan sa tao, mga ulipon na kita sa panahon, right? We members of the human race are only slaves to time. That is why nagagamit kita sa mga relo, atong mga wall clock, atong mga kalendaryo, all of this, mo na atong gigamit. But for God, alang kaniya, na iyang pulong nagaingon, rabagyod, 1,000 year is one day. And one day is 1,000 years. 1,000 year. Kitang mga katawhan, sometimes, murag, ato manggog, kanang
himo na to ang Dios nga meaning we give God a sort of a deadline. Mura batag nag-ingon nga Dios. Ugma ha, ayaw kalimot kay kun di gani nimo tumanon na mangluod ko. Oy, kuyawa ko na. If you do that to God, paminaw, kung maingon ka sa Diyos, niya na, that is a clear evidence that you really do not know God. Usta? Wag, yung kang kailan taon sa Diyos. Kung imo nang buhaton. So muna, balik ta niya itong punto. God established time. And time has its beginning just as it has its ending. Na ikaw mana nining tanan. Nining atong kinabuhi. Uy, dili kita permanente din nining kinabuhi. Lumalabay lang ta, langyaw lang ta nini. Itong higayon nga itong naluwas kita pinagi sa itong pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Gibalhin ang atong panahon. You see? Gibalhin na din is panahon. Ngadto na sa eternidad. We are already kanang heading to eternity. We don't belong here anymore. We are only sojourners. Lumangyaw.